Pandumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga nagtuyo sa Aurelio, Cebu City. Ang gato matatampo, nagdasangan nga Jim. Jim, sorry kayo ha. Pero nakibuwag na ko nimo. Oh, Alexa. Doon na ba ko siya nga nabuhat? Wa man. Nawa na lang kita akong Felix nimo. Na nakuilaing na igan, classmate na ako. Maong please, magbuwag na lang ta. Alexa. Mau na dia. Serius rum gigang Alexa gud. Bay. Naibawa ka no? Narap na classmate si Alexa nga. Stang ko pa naman lang yun. Oh. Simple raw kay siya. Pero guwapa uy. Di sa kuha ng uyab-uyab eh. O kaning ibog-ibog lang sa ba? Ibog-ibog lang dia. Alam pala big serious gud. Baikin. Sakitas kong lugar eh. Nakita ko ganina si Alexa kuyog sa iyong bagong uyab. Naliasad niya kapulin ako eh. Makalimtan rati ka, Alexa. Makalimtan rati ka. Bay, kana ba? Muna kong kingunin mo. Kanang babae nga naka-headband ba o pink ba? Kanang nasa unahan, tanaway. Muna siya. Tanawa. Tinuod yun nga. Kapag siya. Itong kiyang buhok. Nibagay yun siyang naw nga murag angin. Nga nainitan sa adlaw. Hindi pa yun kayong makatawa. Mukhang sana, ha? Smile palang daan. Gawa pa sa. Bay. Baila-ila ko, anak, bay. Daan ba ko? Bay, ako unta na, pero kay ganahan man ka. O sige, imo na lang na, O sige, ha? Akong ingno na, nga makigila-ila ka. Salamat kay ta, nga nisugot kang makigila-ila ko nimo. Ang tanaw na ko, murag, buotan naman sad ka. Uy, dili kay, mura, uy. Buutan yun ko, Kate. Kung manguyab ko nimo, Kate, doon na ba ko chance? Ha? Dali, Bago pa gani kang nakigila-ila o niya, karon manguyab na dayon ka? Unsay dugayan. Jim, sorry ha. Pero, first year high school pa man in taon ta, uy. Dili sa ko mag-uyab-uyab, uy. Bata pa kaayo ta. Kate. Ay. Si, gibastid kang Kate? Murag anak, gid bay. Bata pa no kay mi. Dili sa kuno siya mag-uyab-uyab. Okay ra sa dena, oy. Kung ganahan gid kaniya, no? Muhuwat gud ka kung kanus akani pwedeng sugton. Jim, wa ka puli nga magsigig hatod na ako sa amo kada pauli? Nganong mapulaan mo ko nga ako ning gusto? Jim. Kate, dili nga binuang ako nimo. Nakagusto ko nimo. Og andam kong magpaabot. Hangtod ganus aka ma-ready. Jim. Bay, Jim. Kita kong Kate ganina ba dito sa library ba? Kuyog mo si Richard nga classmate sa niya? Sure ka ba? Lagi. Di maninumo to, oy. Sila lang duha dito. Mau ba bay? Mau siguro hang tudron bay. Wa pa kasugta ni Kate bay kay dili siguro siya ganahan nimo. Dili ikaw may naibgan niya. Duha na gud katuig nga nagsigi kag hatod niya dito sa ila. Pero hagtod karon wa gyapon kasugta. Bay Kate. Naabot na lang tas amo. Pero wag yung kay tingog-tingog. Naon sa day ka.
last na siguro ning hatod na ko ni mo, Kate. Oh. Naibaw ko nga, wako chance ni mo. Mao siguro ang hatod ron. Wa pagid ko ni mo sugta. Tungod kay, may laing kang naibgan. Ug basin, isamukan ka nako. Nya, wala ka makasulti. Ay kabala ka, wa na Jim nga musamok ni mo sugod ugma. Unsa gud imong gipanulti? Nakakita si Bikent ninyo ganina ni Richard, nga imong classmate. Kamuro ka nung duha nga nagkuyog sa library. Sa ato pa. Nagselos kang Richard? Nganong nakatawam ka? Jim, dili na ko type si Richard. O usap-asad, wa may magkuyog ganina, uy. Na timing lang nag-abot Miss Library. O, tinood. Nitog-an sad si Richard nako nga ganahan siya nako. Pero ako siyang giprangkahan nga wa ko'y gusto niya. O wa gid say chance nako, Jim. Tinuod ka? Lagi. O garon mo tuo ka. O garon dili na ka magselos. Sige. Gisugot na ti ka. Tinuod ka, Kate? Oo, lagi. Enough naman siguro ang 2 years nga nanguyab ka na ako, di ba? Og nakita po na ako nga sincere good ka, Jim. Maong gisugot na ti ka. Thank you. Thank you, Kate. Sa ato ba, makapamisita na yun ko nimo. Sud sa inyong bahay. Wait lang sa akong go signal, ha? Ako usang paybaon sila sa mama og papabahin, ani. Kaya ang ila bang nahibawan, amigog amika rata. Though, wala man sa dinoon sila pagsupak nga ikaw ako mahimong uyab. Kay tanaw nila, buutan man ka. I love you, Kate. I love you too, Jim. May James, Kate, ako uyab, si Melissa. Hi. Oh, hello. Wow, Kent, ha? Finally, nakauyab na gid ka. Dili na gid ka mag-third wheel na mong Jim ko na atay mga laag. Maugibay. Nindot ni kay double date na good. Oy, alkansi kay ko ninyo, oy. Pila na gud mo katuig. Mag-graduate na natas college sa sunod tuig. Unya ako, magpabiling gyapon ko single. Ay. Kapoy ba yasad sige picture-picture nyong duhano kung mga laag ta ninyo. May gani kay, gipanguyaban ko Melissa. Swerte kayo ni siya, kaya di ko pa hard to get. Usa? Bagagnaong ha? Ikaw magani sige pamugos. Ingon-ingon pa magani ka, maghikog ka kung dili ti ka sugton. Uy, ate krambod to. Tuos na rin siya, uy. Dali ra kayo nagkasuot si Melissa si Kate ba, no? Maugid bay. Friendly magid kining akong uyab good. Wag siguro itaw bay nga dili makiksuod niya kay kuha pa biscuit unya buutan. Mausad. Pero biliban ako sa inyo nga bay. Inyong relasyon ni Kate ba. Pila nung katuig bay pero wag yun nyo pati ang kapuol sa usag-usa. Kada adlaw kong si kita labi na buhay klase bay. Nya, mamisita ka pa niya dito sa ila. Saktuin ka bay. Bay. Usag ka mga pagsuway nga moabot ninyo, no? Doon na ba ka? Oh, bay. Thank you, Lord. Kay nadawat radayin ko sa akong gi-applyan ng hotel. Itawagan ko ganina og mag-start ko nuko inig Lunes. Oh, wow. Ninduta gid sa hotel eh. Labi na kung 5-star kay social kayo. Social kay glabi. Unya. Nindot kayo mga suga. Sagaran pagin sa mga guests kay foreigners. Hi! Ikaw may bagong hotel staff din eh? Kagwapa niya. Ang maningin kasi sa iyong uniform. Hulma kayo ang iyong lawas o sakto kay Sparog.
I'm Stacy. And Oh. you are? Jim. Ako si Jim. Nice meeting you, Jim. Good luck on your first day. Kumusta imong first week sa hotel, love? Okay naman, love. Grabe kayo makadag-welcome ang mga karaan sa bag-o. Dili sila lisod ikatrabaho kay kung na ako'y mga pangutana o mga butang nga wa pa ko masuhito, mutabang manggid sila. Mao ba? Maayo hinuon, love. Ako sad gani. First day pa lang, naanadayon ko'y nasuod. Grabe sad ka-friendly ang mga tao sa among workplace, uy. Love. Dali biyag na ay mag-chancing-chancing ni mo dito, ha? Naagid, love. Oh, unsa? Hala, no? Siga ba doon yung mata, uy? Joke ra, uy. Oh. O kung naaman sad gani, dili dyan ko mo entertain, no? Dili ko gustong hatagan ti kaglabad sa o. Aw, lagi. Kay kung makatigom na ko, love. Pakaslan na ba dayon di ka? Aron, di na ka mailog paslain. I can't wait for that time, love. I love you. I love you too, Kate. Jim. Love. Jim, mag-bar me after duty. You wanna come? Oh, ha? Hey, don't tell me dili ka. Please, sige na, kuyog na mo. It'll be fun. I promise. Para sa ba, may lailan ni magmaayong ang whole crew sa hotel. Oh, sige. Makuyo ko ninyo. Grabe sa deka party kid aning Stacy, eh. Grabe kayo makadagsayang. Klaro na lang nga, pirme siya magsuryon din sa bar. Siksi ra ba kayo gisulob? Fitting kayo ang dress, nga, naka-heels. Puti bagid kayo. Class ka siya tanahon. Ang yan. Bay. Unsa ta kayo? Thank you, bay. Jim! Jim, come on! Let's dance! Nindot kayo ang tukarong? Dili ko kamao. Dili good, come on! Let's enjoy the night! Stacy, okay ra ka? O, lagi. Si Jim Ray, bahala lang ko. Oh, sige good. Ba Jim, ikaw lang hato ni Stacy, ha? Saling na mo siya nimo kay giwat na ko ang uban akong mga kauban-sunahan ko para namig taxi. Ha? Sige bay. Ako ray hatod niya sa ila. Gibay. Ayaw na. Bye! Stacy. Tuloy niya ako sa inyo, ha? Kung asa David, aron ihatod ka. Bug na kay ka, oh. Okay, Jim. Stacy, niya na ta. Ikaw raw sang mo'y nag-rent niya sa kondo? Actually, girent kini sa akong papa para namong duha ni ate. Aron ko no, dili mi maghago sa akong ate og biyahe kada adlaw gikan sa among province. Mao ba? But, wa ang akong ate ron. Ako pa'y naa sa kondo, kay niuli ang akong ate sa among province. Mao ba? Jim, please. Ayaw ko biyahe, ha? Pwede ko ni mo matod sa 5th floor? Naadit to akong unit rent. Medyo lipong ko. Sige. Dali. Stacy, niya na kasi mong unit. Muli na ko, ha? Kinuo ko. Gubo siya sa mga tubangan. Stacy, uy, ngalaw, naghihubo ang imo sinina. Jim. Stacy, hinihinig pa ubos ang zipper sa kukasones. Naibaw kong ganahan sa kanako.
Let's enjoy the rest of the night, Jim. Stacy. Pagkahuwag mo, Stacy. Love, gabi ako nagsigig panawag ni mo, pero wag yung kamutubag. Love, sorry. Nakatuog na yung go pag abot ako sa bahay. Kapoy kayo kong trabaho pag gabi igod. Mao ba? Okay ra, love. Anhibaya pag dinner sa bahay, ha? Gimingaw na ko ni mo. Sige, love. Bye! Bye. Ay. Pasaylo ako, Kate, na magkakunin mo. Pasaylo ako. Unsa bay? Kadaghan mo may tabuan ng Stacy bay nga kauban mo sa hotel? Mao lagi bay. Pag sure di ay. Nasa ato pa. Dugay na day kang nagbinuang ni Kate. Ay, matawag yun og ingon anak bay. Nah, kalaki lang gini mo bay. Kabuutan si mo uya bay. Unya nagbinuang ka. Nah, di na raman ginabatig na ang mo uya bay. Maibga na binaglain bay. Bay Kent. Stacy. Sigit. Hello, love. Love, mananghit ko ni mo, ha? Makiglahagang ako mga office mates after sa among duty. Oh, ha? Asa man mo? Magbar ko na mi, love. Pero ayaw ka bala ka. Mo update ko na mo every now and then. Unsa? Ingon si Kate, paduna ko na siya uli. Naana daw sila sa gawas ng bar. Magpasalipod lang ako, aning may tanong. First time na niyang makigbarko yung ang iyong mga katrabaho. Tigalig. Doon ay gustong mo take advantage niya. Bye! Kate, sabay na ako sa motor. Ha? Ayaw lang dyan, oy. Okay lang. Mag-taxi ako. Hindi na, good. Ibinabi kayo. Angkas lang para safety ka ba? Hindi mo ayaw na. Parang ito something ang tawhana sa kong uyab. Kate! Jim? Love ni Aka? Sige, Kate. Una lang ko rin mo. Napiki uyab. Dali ka pasutoy, Ibaw ka na ng laro na mo, Joy! Hoy, Jim, ano ka, uy? Sabi pala na ate kaaway din, Noon sa man ka? Klaro mo kayong dunay plano itong tawhana ni mo. Mayon lugid nga, giapas ka din, Kaya kung wa pa, tingalig, asa na ka gidaa to? Kalma lang, good. Noon sa man ka, uy. Mamauli na ta. Gikapoy na ko. Dila ko gusto nga mawa ka na ko, Kate. Love kayo, tika. Noon sa maning uyaba, uy. Kadrama ba? Jim, dili ko mawa ni mo. Love ka ayo, tika. Og dili sa nako kaya kung mawa ka na ko. Kate. Maybe it's into when your eyes I see my future. Tinuod yun na ang ilang gingon nga usa sa mga pinakahadlok sa usa ka relasyon kung mubanda na nimo ang imong bating binuhatan. Ni-decide kong putlon kong unsa may naa na mo ni Stacy para i-save na ko ang among relasyon ni Kate. Bisan unfair man niya tungod kay wa siya mahibaw bahin na ato. Na-realize na ko kung unsa nako ka-love si Kate o unsa kadako ang iyang pagsaling nako. Karon, minyo na mi og may anak na sad. Dinhin na lang kutob, daghang salamat RMN.